Good morning, good morning. Welcome to God's Mission TV. Kini na usab ninyong igsuon diya sa Dios. Ako makigsulti na usab kanimo nining matahom nga kabuntagon. Wala ko nasayod makaigsunan kung sa imong kahimtang karon, malipayon ba ka o nag-uol ba ka. Pero sa kabutang lang gusto na kong ipahinumdom kanimo karon. Nga naay Dios nga nagsud-ong ug nasayod nakakita sa imong kahimtang ug sa imong gibati. Hinumdumi lang kanunay nga Dios nahigugma gyud kaayo nimo. Gihigugma ta pag-ayo sa Dios. Inap na nga ang ebidensya siyang gugma atong nakita ug atong nabati matag adlaw. Pag mata nimo buhi ka, gitagaan ka sa Ginoong himsog nga lawas. Ang Dios wala nagkulang, gitagaan ta niya maayong gininhawa, maayong lawas. So karong oras sa makaigsunan, but kumudasig na usab kanimo. Nganong importante gyud kaayo ang pakigrelasyon sa Dios. Kitang tanan naaman tay relasyon sa pamilya, sa imong uyab, bana, asawa, sa imong anak. Bisan gali ang trabaho, mura na nagrelasyon po nato. Kay kada adlaw na atas trabaho. Gimahal nimo imong trabaho tungod kay nanginanglan ka og kining financial, nanginanglan ka og mga maayong butang. Trabaho ka aron nga mo income ka. Makaigsunan, nganong importante man kaayo ang relasyon sa Dios. Ang pangutana karon, giunsa ba nato pagpakita sa Dios ang atong relasyon niya? Giunsa ba nato pagbalyo ang pakigrelasyon sa Dios? Higala igsoon ni nga kabuntagon. Nasayod ba ikaw nga ang Dios nanginanglan kayo sa sab nimo? Gikinanglan kayo ka sa Dios kay mahal kayo kaniya. Ang Dios nagpabati matag adlaw diya nimo siyang gugma. Gikinanglan kaayo ka sa Dios kay gimahal ka pag-ayo, giisip ka nga anak sa Dios. Sa samang paagi balik ko na kong pangutana. Unsa ba ka importante nimo ang Dios sa imong kinabuhi? Gikinanglan ba usab nimo siya kada adlaw? Gikinanglan ba nimo siya labaw sa imong trabaho? Labaw sa mga butang? Bisan sa imong pamilya? Gani si Kristo miingon siya, igsuon, nga kung gihigugman nimo imong banak asawa labaw nako dili ka ngayan nako. So try to imagine. Unsa gid ay gusto sa Dios? Igsoon ang gusto sa Dios nga siya ang imong priority. Siya ang imong bahandi. Ang Dios mao'y imong kinabuhi. Unsa ang may pulos-an itong kinabuhi kung walay Dios? Kining kinabuhi kung walay Dios, malaglag lang kini. Magantos ni didto sa Hades, didto sa linaw nga kalayo. Apan igsuon ang impierno dili para nimo, para ra na sa yawa. Gitagana ang Hades, ang impierno, ang lake of fire para sa mga kaaway sa Dios nga mao ang mga demonyo, nga maong yawa. Apan ikaw gibuhat kasama siyang panagway. Gipakamatyan ta ni Kristo isip bayad sa tunglo sa sala aron ikaw lukaton makaigsunan aron dili na ka mahimong hinukman apan gusto sa Dios nga dad-on ka dito sa langit. Mingon ang Bible nga wala na hinukman si bisan kinsa nga nakang Kristo. Dili na sa hinukman. There is no condemnation to those who are in Christ Jesus. Wala na hinukman. Dili na hinukman ang taong naa kang Kristo. So, nganong importante ang pakigrelasyon diha kang Kristo igsoon? Tungod kay maunay mahimong bugti alang sa imong ganti nga kinabuhi nga walay katapusan. Igsoon higala himua nga priority, himo ang importante, himo ang bililhon kayo ang Dios sa imong kinabuhi sa matag adlaw nga tanan. Di man ta hingpit natay mga pagkulang, natay kapakyasan, pero dili na rason nga muundang ta sa pakigrelasyon sa Dios. Ang pakigrelasyon sa Dios mao ang pakigkomunikasyon kaniya matag adlaw. Ang pagbuhat og matarong, magbaton tag kahadlok sa Dios, mangayo tagtabang kanunay sa matag adlaw, natay pagampo matag adlaw, mudayeg ta sa Dios, magpasalamat ta sa Dios. Matag adlaw, Ginoo, salamat nga buhi pa ko hantod karon. Kana makaigsunan, may usa ka maayong butang nga buhaton nato matag adlaw. Ingon nga indikasyon nga kita nanginanglan sa Dios matag adlaw. Igsoon higala nini kabuntagon, mubong minsay lang kanimo, hinumdumi nga ikaw gimahal ka sa Dios. Naa say plano nga nindot kayo sa imong kinabuhi. So kana lang makaigsunan ako pagdasig kanimo og ako magaingon nga ang tawo nga naipagtuo sa Dios dili sa mapakyas siyang paglaom. Kaya ang Dios nga nagsaad, matinud-anon siyang mutuman sa iyang mga pulong. So,
Praise the Lord. Palihog kog share sa atong video makaigsunan. Salamat sa imong pag-likes ug salamat usab sa imong mga comments. Dalaygon ang Dios og maayong adlaw kanatong tanan. Bye-bye.